Ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon sa tanan, maigsuon ko diyan ni Kristo. Alian sa mga itong programa ang Lanog sa Kamatuoran sa Catholic Faith Defender o sa Biblical Apostolate sa Diocese sa Dipolog. Ubos gihapon kini sa pagpaluyo o pagtugot sa tuag yung nga talahorong nga obispo sa Diocese sa Dipolog, Bishop Suero C. Carmari, uban sa mga kaparian sa Diocese, ubos sa mga tuang nga Bible Director nga Sir Reverend Father Ramil D. Corong, usab sa mga kura paroko o mga parokyal vicar sa Kasigaturgo Olpilsin, nga bikaryo sa Katedral, Sikayab, Galas, Torno, Gulayon, Ulingan, Santa Palomina ug ang Sinaman. Aniya kanato kauban dinhi ato agyon nga walay paglubad, si Brother Silbert Dunduyano alias Veritas, usab ato ang station manager si Sir Jet Opilak. O yung kauban Brother Nicolay M. Lucinos sa ngalan ni Brother Attorney Miguel L. Abbas, wala siya nakauban ato karong kana siya kakulian pod. O niya maigsoon kini nga programa inyong yapon nga madungog sa inyo ang mga radio sets, inyong i-dial din sa inyong mga radyo sa FM band sa 92.5 o 92.5 sa FM band. Unya i-record usab ni diha sa Facebook ni Brother Silbert Dunduyano. Munang i-search na ninyo ang Silbert Adriatico Dunduyano sa Facebook. Sa matag adlaw nga Sabado kini nga programa alas 2 ngadto sa alas 3 dinhi sa DXAA 92.5 sa Dipolog City gyud sa sulod gyud sa sa eskwelahan Andres Bonifacio College. Unya maigsoon karong hapuna atong pag-eskutan ang mapagtulunan sa simbahan gitukos tong Ginoo Jesucristo, simbahang Katoliko Romano. Before ato lay pabalo nga atong Bible study diha sa St. Vincent's College sa room 103 sa tapat sa katedral matag adlaw gihapon nga Domingo alas 9 ngadto sa alas 12 sa kaudtohon. Unya ug mapuhon pod mahigsoon dinha sa parokya sa St. John Newman sa Sikayab nga parokya. Dunay ato ipahigayon nga Catholic Faith Defender o Biblical Apostolate nga graduation sa apologetics sa Bible study nga duol gyud sa mga 222 ka mga langatin niini nga mograduar. Kini nga paghatagan o pagsaulog sa Santos nga Misa ipanguluhan gyud sa tuwa nga Bible Director nga si Reverend Father Ramil D. Corong uban ni Father Rodrigo Sapra ug usab ni Father Brian Lumintak dinha sa parokya sa Sikayab. Unya nagpadayon gyapon pod ang ato ang Bible study diha sa Gulayon sa matag adlaw nga Domingo alas 2 ngadto sa alas 4. Dayon dinhi pod sa parokya po Santa Palomina ni Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. Our Lady of Fatima naaputay Bible study din sa may alauna ngadto sa alas 2:30 sa kahaponon. Uban gihapon sa tuang mga BE din og si FB Brother Dindo Dadan og si Fiscal Juvenile Gumila Attorney Brother Gumila uban sa itong mga kauban pod. Dayon dihapon sa galas po ay Ninong Silbert naaputay nagpadayon Brother Silbert nga bag-o po nga Bible study nato sa galas sa parokya gyud ni Padre Ramil Corong sa matag Domingo po na alas 5 ngadto sa alas 8 sa gabi Yes. Then diha lang atong mapahibalo ni atong tema karon Brother Silbert diri ta sa Galacia o atong basahon sige palihog ko Nicolay. Sumala sa Galacia sulat ni San Pablo ngadto sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 8 nga nagingon, apan bisan og kami o usa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali mahimo unta siyang tinunglo. Mao na nga kini nga bersikulo ato ning hagpatan og atong ipauna-una si Brother Silbert Dunduyano alang sa iya nga ihatag nining tema. Mayong hapon, mayong Sabado sa tanang sukay aning tigpaminaw Lanog sa Kamatuoran.
Diretso dayon ta, no? Okay. Kining Galacia 1:8-9, Brother Nicolay, usan ni sa mga tudling gigamit sa ato mga igsuon nga separated brothers and sisters. When we say, no, kung moingon ta separated brothers and sisters, mga Katoliko ni sila kanhi nga nibiya na karon sa pagkakatoliko. Tungod sa mga issue nga sa pagtuo lagi nga ang atong simbahang Katoliko daghang kuno mga teaching nga wala sa Biblia, supak sa Biblia, o kini nga tudling usan ni sa gihimong rason, justification. Kay unsay giingon ni San Pablo diha, bisan kinsa kuno manudlo og mga pagtulun-an nga wala nila gitudlo, dayon bisan pagani kuno anghel manudlo og lahi sa among gitudlo, manudlo og wala sa ilang gitudlo, dili gyud na siya patuhuan, ipatunglo pagani. Unya moingon dayon sila, no, ang ato mga igsuon nga separated, moingon dayon sila nga igo kayong Katoliko ana, tungod kay daghang kayong gitudlo sa Katoliko ron nga wala sa Biblia. So moingon din sila nga amo na gipasabot ni San Pablo nga nanudlo og mga pagtulon-an nga wala gitudlo sa mga apostol. Sama nang kanang pagrosaryo. Wala man kuno sa Biblia nga magrosaryo, although kanang nasulod sa atong rosaryo Nicolay naman ay mga bersikulo sa Biblia, no? Yes. Nang gipamalandong. Pero kana yun nga debosyon nga magampo og santos nga rosaryo nga balik-baliko ng Magimaya ka Maria ana, Santa Maria ana, dayon pila na ka misteryo, tulo man na sa una, dayon gidugangan og usa mo ng upat na, no? Ka misteryo. So wala man na. Sa history gani nagsugod-sugod ng pagrosaryo dito naman panahon ni Saint Dominic. So mauna nga prasanang mga pista naron nato ni San Vicente, kanang atong pag saulog og sinulog. Wala pa man na panahon sa mga apostol, wa man gatudlo ang mga apostol ni ana nga debosyon. So igo kuno ta na, no? So karon ato ning tukion Brother Nicolay kay dili biya ni ingon nga basta-basta nga objection. Valid biya ni para nako. Balido. Now kini god ako nadala mo po ko ani nga kanang argumento sa una, usaman po ni sa hinungdan nga no nga mobiya unta kus pagkatoliko. Pero sa dihang nakasabot ko unsay gigipasabot ni San Pablo, makaingon ko nga uy sakto man di ang Katoliko. So ang problema ra ni god og unsa gyud ang tinuod nga gipasabot ni San Pablo. Nakaron atong sayron og unsay naa sa huna-huna sa mga dili Katoliko na ron, ngano nakaingon sila nga nasayop gyud ang Katoliko. Ang ilang magunguna-huna sa pag-ingon ni San Pablo nga kinsa tong manudlo og mga pagtulon-an nga wala na mo gitudlo, ipatunglo ng magtutudlo kay piki lagi ang ipasabot ana di na tinuod nga magtutudlo kay kinahanglan og kanang magtutudlo ang itudlo katurag yung ilang gitudlo. Gipresyum naa sa huna-huna sa maong interpretation nga ang tanan nasulat tanan sa Biblia. Nga kung wala na masuwat sa Biblia, bot pasabot, wala na gitudlo sa mga apostol. So kay wala na gitudlo sa mga apostol, so tamaan mo na ang ilang konsepto ana Brother Nicolay, no? So sakto mo bot kay magit po ka makabasa diri nga nagpistao ni San Vicente ang mga apostol. Wala pa ang San Vicente silang panahon. Di man ka makaingon nga nagsinulog ang mga apostol kay wala pa man na. Wala pa po ito sa ilang panahon. So mao na ang argumento ba Nicolay kapasabot nga supak anang mga kalambuan sa simbahan. Supak sa kanang gitawag na tog development of doctrine. Yes, So wala na kanang inyong doktrina sa Katoliko nga
development of doctrine, supak na sa giingon ni San Pablo. Pero itong inomduman po ba, Sir Bert, sa panahon sa mga apostoles, wala pa po radyo ba po itong panahon na? Wala pa. Pero what sabton, di na ito magamit radyo ni ron, no? O ka na, Brad Nicolay, sa ato na po ng mga question ba, o kung atong i-cross-examine ang ilang pagsabot nga husto ba yun na. Nakaroon, atong tukion, Brad Nicolay, husto ba ang ilang pagsabot nga, maubay ipasabot ni Apostol Pablo nga sa pag-ingon niya, kinsa tong manudlo o wala na mo gitudlo, ayaw mugtuwa na, kay supak na. Bisan pagalig anghel. Sige. Mao bay gipasabot ni San Pablo nga tanan nasulat nila diri sa atong kasulatan ron. Kana mo'y kuan Mao bay gipasabot ni San Pablo nga ang tanang kamatuoran nasulat diri sa kasulatan. Mao man na ang pronto, Brad Nicolay. Wato nga sa ato mo giingon naka tandog to nato nga kanibang maong bersikulo unsa bagi buti pasabot yun ni San Pablo ani. Kay karon, Brad Nicolay, sample. Ang kamatuoran nga natukod ang iglesia nga gitukod ni Kristo sa Jerusalem. Mabasa pa nga sa Jerusalem yun nagsugod, no? Lucas 24:47. Pero kung mangutana ta, unsang tuigan ha? Unsang pitsahan ha? Wala ba na gisulti diri sa Biblia litra por litra? Yes. Karon, sa pagtuon, mga either 30 or 33 AD na sugda ni Kristo ang iglesia, no? Mayon kog 30 or 33 kay depende man guna sa reference, Brad Nicolay. Kay na may historian nga lahi po siya asa siya magsugod og gihap nga diferensya og tulo ka tuig. Sumo nang naay reference nga 30 kuno nagsugod ang iglesia, na po'y reference nga 33. Nya kasagaran kita mga CFD dito ta sa reference nga 33 AD 33. nagsugod ang iglesia. Kamatuoran na. So kung mingon sila nga adili 33, 30. Bisag asa ana. Pero naagi hustoan ng duha. Ang pangutana, giingon ba na sa mga apostol? Nag-ingon ba ang mga apostol? Nag-ingon ba si Pablo nga nagsugod ang iglesia 30 or 33 AD? Wala man na gisulti. So moingon ba ka nga kung manudlo taron nga 30 or 33 AD nagsugod ang iglesia, moingon na kag ayaw magtuwa na. Sa to pa wala correct ana. Kaya wala man na gisulti nila ni San Pablo. Di ba? Oo. Kanang pag-formulate na to nga atong butangag termino ng usa ka Dios sa tulo ka persona, no? Gihinganlan nato na og Trinity. Wala man nagibuhat ni San Pablo sa una, wala man sila magngalag Trinity ana sa ilang panahon. Mao magali na ang kanang mga saksi ni Jehova, uban pa nga kanang mahilig og litra por litra. Mayon sila nga, wala nang doktrina sa Trinity sa Biblia kay kanang Trinity kanang termino unang nigamit ana si Tertulliano. Tinuod mo po sa record ba? Pero ang termino mo ay ginbinto og tao, pero ang gihinganlan ana naa sa Biblia. Kay kana bitawng bata, Brad Nicolay, no? Ang ngalan ba sa bata mo'y nagkapatungha sa bata? Mao gyud. Ang pag-ingon ba nga kana si Juan o kana si Ruben? Ang ngalan ba ni Ruben mo'y nagkapatungha sa bata? O tungod ba sa ngalan ay ni tungha ang bata? No. Naana si Ruben gipakataho na awhi na hinganli. Yun na po. Kanang Trinity, awhi na ng termino ha. Pero ang gihinganlan naana, gitudlo na sa Biblia. Gipasabot. Gipasabot na nga. Naadi ay usa ka Dios, pero tulo ang persona. Sama pa ng Brad Nicolay sa Mateo 28:19 nga magbunyag kuno sa ngalan sa Dios. Singular, ngalan, kay usa ra man ang Dios. Pero tulo biya ka persona ang gisgutan. Amahan, Anak o Espiritu. So, 1 in 3. 3 in 1. So, naadi ay 3 in 1 sa Biblia. Dili day kay kape may gaonana. Di ko lang. Naay 3 in 1 sa Biblia. Nga mo man nagingalan na itong Trinity. So, wala pa ng 3 in 1 nga kape. Dugay na ng Trinity sa Biblia. Wala pa lang siya nga Trinity sa una. Wala pa. Pero sa aning Pilipinas, Bro Nicolay. Awahin naman ni kining lugar, awahin naman ni ngalig Pilipinas. Dita, muingon nga, kanang lugar nga Pilipinas, awahin na nitungha. Kay awahin naman hinganli. No, naan na ning lugara. Awahin lang hinganlig Pilipinas. Mao po to. Kanang usa ka Diyos sa tulo ka persona, dugay na
naa sa Biblia, awhi lang hinganli og Trinity. Kanabong usa ka Dios, Brad Nicolay, pagtuo nga usa ray Dios, di ba gihinganlan man na nato ron gi-combine sa Griego og monotheism. Oo. Di ba? Sa una na hinganli monotheism. Oo. Naay mabasa sa Biblia mono sa Greek nga means one. One. Theos, God. Oh, pero kana gi-combine ng duha, giusa na, wa na, awhi na. So, mao na, Brother Nicolay, no? So, parayon ta, Brother Nicolay. Mao ba'y gipasabot ni San Pablo nga pag-ingon niya nga ug unsay among gitudlo ninyo ug naay manudlo nga wa na mo gitudlo, mao na gipasabot nga ay mugtuo ana. Kay di na nga ito. Mao ba'y gipasabot ni San Pablo nga tanan na sulat nila ni Apostol Pablo? O si San Pablo ba gapasabot nga dili maayo ng mga debosyon nga nagdugang? Gipasabot ba ni San Pablo diha nga bawal lang magdugang ang debosyon kay ang mga debosyon sa Katoliko, Brad Nicolay, gadugang biya. O, para saan ang magsaulog tagpista, sige gadugang atong pista kay naay madeklarar nga santos, di magdugang na po tagpista. Sa to pa atong mga debosyon gadugang. Mao ba'y gipasabot ni San Pablo nga nasupak siya ana? Oo. Ako, Brad Nicolay, dili ko muuyon nga mao na gipasabot ni San Pablo nga nasupak siya. Kaya nga naman, mo conflict man na sa authority sa simbahan. Nga naa sa authority sa paghimo ana. Example, Brad Nicolay, dagan ta Mateo 18:18. Kung sa may mabasa, bisag ay na lang na basaha, Brad Nicolay, kay malangan patagpakli. Ato na lang idiretso kay naaman na sa Biblia, no? Yes. Ang simbahan nga tinuod, giingnan ni Kristo nga ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot na ko sa langit. So na ay authority ang tinuod nga iglesia nga magdugang-dugang sa mga pwedeng madugangan. Parehas anang debosyon. Kaya wa man po mingon ng Biblia nga supak ang Ginoo ng dugangan ng mga debosyon. Di ba? Oh. So, pananglit, kung uyunan lagi nato ilang logic, ilang interpretation nga, o unsay development nga wala na panahon sa mga apostol, dugang nga na, wa na nailabot, di na mao, no? Kung sakto ang ilang interpretation, Brad Nicolay, sila pud matamaan sila apil. Ano man? Kanang paghukom, pila kabasahon ang New Testament, gihimo ba na sa mga apostol sa ilang panahon? Oh, yes. Wala. Sa record sa history, Brad Nicolay, mga obispong katoliko ra ang naningkamot nga makabatuntag official list sa New Testament nga giawat po nila. Kay sa unang council sa Jerusalem, kay pinagi mag-council lang magdesisyon ng tibok iglesia, Brad Nicolay, no? Kay mahimong ang usa ka apostol magsulti siya og istorya, pero dili na conciliar pronouncement. Ang hinugpong nga pronouncement kung mag-meeting sila, mag-council, ug unsay desisyon mao na official gyud stand sa tibok grupo, tibok simbahan para sa tong Council of Jerusalem. Yes. Ang pangutana sa Council of Jerusalem, ga-decide na ba ang mga apostol pila ang official list sa New Testament? Wala, bisan pag bali-balihon ng Acts 15, Brad Nicolay. Wala gyud mag-ingon ang First Council of Jerusalem nga ang official list sa New Testament nga atong usahan kanirang 27. Di ba? Kaning New Testament 27 raman ni. Basig mo ingon sila nga ana man sa kanang table of contents nga og ipho na 27 man la, pero ang pangutana panahon sa mga sa una naabay table of contents ang kasulatan. Away naman nagibutang, no? Wa man table of contents, wala gali chapter o verse, away na nagibutang na, no? So mao na, wala pa na naanatay table of contents ron kay gibutangan naman. Pero panahon sa mga apostol wala pa, wa pagalis sila ka-decide pila ang New Testament. Kanan lang panahon sa atong Ginoo Jesucristo nga nagbasa sa atong usa ka linukot nga basahon ba naman sa Lucas 4:16. Wala ba siya naging nga sumala ni Isaias kapitulo ana-ana, no? Wala, basahon ni Propeta Isaias na. Pwede ko lang na may to'y murag text, wa to'y kalambigitan sa atong kuan dire. Wala lang, no? Okay. Kaya basig na nangutana ni mo ba, no? Okay. So, mo na break padayon ta, Bro Nicolay. So, sige. So, kana nga punto, Bro Nicolay, wala na mauyog na ilang baruganan. Kay ug moingon sila nga ang gipasabot ni San Pablo ana nga supak gid siya kanang mga development. Nga kung wala pa panahon nila, kung naa na karon supak na.
Mapersanang magsangyaw pinagi sa radyo, tamaan po sila anak kay magsangyaw po sila pinagi sa radyo. Kato imong giingon ba? Oh, wala na sa Biblia gon na. Okay, wa pa may radyo po panahon May sa mga radyo tong apostoles. panahon na. Oo. Kana. So sabton ba na nga nasupak na sa sulti ni Pablo nga ang wala ni nila gitudlo, sama ra mo guys pag-ingon, ang wala na mo gibuhat. Ay po ninyo buhata. Okay. Kuan man na kami ra may model yun. Kami ra yung example. Mo ba gipasabot ni San Pablo nga nisupak sa anang mga kalambuan? Dili Brad Nicolay kay kung masakto na nga interpretation, tamaan tatanan Katoliko o mga dili Katoliko puros tamaan kay daghang kayong gipangdugang ron. Sample, ato ta sa atong mga igsuong INC kun Iglesia ni Cristo, wa man ta masuko nila no. Ato lang gihisgutan ug unsa po ilang mga practices. Ang ilang simbahan ron Brad Nicolay bali alang puanan, butangan yug nimtag. Church of Christ, Iglesia ni Cristo. Panahon sa mga apostol, na ba tayo mabasa nga ang ilang simbahan, butangan nila nimtag nga Church of Christ o Iglesia ni Cristo? Wala gyud Brad Nicolay. Kay una-una, wa pa sila kaugalingong house of worship. Ang mga apostol, asa sila magtigom? So balay-balay lang. Kay katong templo nga ilang atuan, ang templo pa man to sa old religion nga Judaism. Di ba? Dili to Christian temple, ang ilang sudan-sudan. Jewish temple to. Lahi ang Jewish religion, lahi po ang Christian religion. Panahon sa mga apostoles, wa pa sila kaugalingong simbahan. So wa gyud nila butang iglimtag. Ya mga apostol kaniya to Brother Silbert, ini magsangyaw sila mato sa mga lugar-lugar. Wala pa'y sakyanan. Oh yes. Wala yung mga auto no karon mga ministro sa lain tinuhuan namin mga auto. WhatsApp to na torong kay nagamit og auto di pili. No? Then Brad Nicolay na ako'y kutloon diri, sa ako nalay kutlo. Kining sa Daniel 12:4 gigamit pud gali ni Eliseo Soriano. Kanang mga pag-uswag ba? May his soul rest in peace, no? Rest in peace, no? We respect him, no? As a creation, gibinuhat sa Dios. Pero dili kalikayan nga matuki na to ang iyang mga gipangtudlo. Kay daghan man pong nito nga kinahanglan tukion na to ug angay bagyud tuhuan. Dito ta sa iya mga gitudlo. Kay man ta kabaloon sa may ni Sa Daniel 12:4 Nicolay, gini usa ni sa bersikulo nga pwedeng gawion nato sa mga kalambuan. Nga dili supak na sa Biblia ng mga kalambuan bisan pag wala na panahon sa mga apostol. Basta di lang daotan. Okay, diingon diri sa English. But thou, karaang English ni thou, ang you thou, okay? But thou, O Daniel, shut up the words and seal the book even to the time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall be increased. Itagna niya nga ang kahibalo mo uswag. Uswag. So parehas na sa pag-ingon nga ang atong pagtuo mag-uswag. Og mag-uswag ang atong pagtuo, siyempre scientifically ang ato pong responses mag-uswag. Yes. Di ba? Paras ko anang sa bag-upatan na convert, murag pananglit, madomingo rata mo simba. For example, then nagkaanam og kalaw mga tong pagtuo, mas maayo man ganing taga-adlaw gid mo simba. Sakto gina. Then pananglit para sanang mag-love offering ta. Mag-love offering ta. Naaman as Biblia. Pero makahuna-huna ta, mas matabangan yun na to ang simbahan kung napatay laing buhaton nga para maka-income yun ang simbahan para daghang tang magamit. Diba? Diba atong simbahan usay mo alaw atong mga obispo nga natay second collection. Okay na naman tay intention na. Intention. Kana kalambuan man na dili day mosugot ang Ginoo na kay wala pa na. Astilan. Mo na nga maghaingon ko nga very narrow lang yung kaayo ilang pagsabot sa kay ilang magong gitan-aw nga kung wala sa Biblia wala ka maturan. Ilang gisabot ba Nicolay mga diri na taman sa sulod sa maong libro. Supak na ang mga apostol ana kay wala man as Biblia. Sige, Rosario wala na sa panahon sa mga apostol. Supak na sa Pablo ana. Dili wala mag-ingon sa Pablo ana. Wa pa pod atong panahon na, no? Katugong kanagong sa Galacia 1:8 ni Brother Nicolay, ang ipasabot yun ni Pablo diha, ni Anang Higayuna, na amang mga taga-Korinto diha, nga magsusupak-supak sa ilang authority. Okay.
Nagali mga sa unang Korinto 4:8 ba to? 6 ngayon siya nga ayaw mo pag huna-huna o kapin sa nasulat. O kana po, lain po ng ilang gamito na sa 1 Korinto 4:6 ba na? Nga natanawal lagi kung sa'y nasulat kanara ang wa na nasulat gubiyan na di na lagi na patuhuan. Dili na gi pasabot ni San Pablo nga nasulat gyud tanan. No? Kay actually ang gipasabtan ni Pablo dia kadto man ng mga mapaboruton sa Korinto nga nagwali silang San Pablo. Namboy mga tao magsupak-supak. Mingon sila nga, ay mo tuwa ng San Pablo kay but-buto na. Di na mo tuman sa iyang saad. Kung imong basahon ng 1 Korinto 4:6, gi-accuse biya si St. Paul nga but-buton. Hindi kuno ang ngay tuhuan kay but-buton na. Di na mo tuman sa iyang kuwan. Kung imong basahon ng 1 Korinto 4:6, gitawag tog mga mapaburuton nga tao. Wala mo sunod sa ilang authority. Kay klaro manggod nga, kinsay gitagaag authority ni Kristo, automatically naa siya authority to preach. So kung manudlo sila mutuo kita kay gitagaan man sila authority to teach. Na may mga tao dili mo tuo, Brad Nicolay. Mao ni ang ni go beyond what is written. Ni go beyond sila sa gitudlo sa mga apostol. Pero wala na magpasabot nga tanan nilang gisulti sa mga apostol nasulat diri tanan. Kay si San Juan gali sa Juan 21:25 nag-ingon siya nga tanan dili kuno tanan gibuhat ni Kristo nasulat. Yes, diba? nalog ka na. Unya, ang gibuhat ni Kristo, either magmilagro o magtudlo. Kung dili man kuno tanan na sulat, sa ito pa, naay, wala na gyud sulat sa gitudlo ni Kristo. Nya, di ka mo to ato, kay wala na masulat. So, wrong interpretation. Example ba, Nicolay? Kadtong nitikubo si Kristo sa yuta, katubang ilan na untang sintensya anong death penalty tong adulterous woman? Kay balaod sa mga Hudiyo, patyon diretso ng violate sa law. Kanang makalapas ka sa adlong ipapahulay, batuon ka hangtod mamatay. Giluagan na ni Kristo sa New Testament, di ba? Kay si Moses ni kanagaling divorce for example. Ni tugot man si Moses ana tungod sa kagahin ilag ulo. Pero pag abot ni Kristo gi strict na pod. Wala na mo uyon si Jesus Christ kay ang mediator sa New Covenant, Jesus Christ man, so pwede siya mag-usab pod sa unsay mga norms. Palisiya ba? Unsaon pagsabot ang balaod kay si Moses sa ilang panahon, nitugot man siya divorce. Pero ningon si Kristo, nitugot na lang si Moses ninyo kay gaya magulo. Pero dili gid unda na. So mao na sa New Testament makalapas kag sugo, patyon din ka, batuon ko ka. So mo itong adulterous woman, patyo na unta nila, pero nibabag si Kristo. Ang iyang sistema sa pagbabag, dili may siya, kung siya maingon nga, ayaw ninyo nagbuhata. Piri, kuhan kayo, murag clever kayo ang tinubagan ni Kristo. Ingon siya nga, prudent kayo. O siya maingon, ayaw ninyo na patya. Kay, naman po'y basihanan sila. Kaya na may balaod god nga, patyon yun ang mananapaw. Pero ang gipaagi ni Kristo og argumento nga, tamaan yun sila, Brad Nicolay. Nag-walk out. Gali sila, di ba? Namiya. Kina sila ni Kristo. Kinsa tong walay sala diha ninyo. Mo'y muunag bato anang babayhana. Kaya naamang kana sa tong balaod. Kinsa tong walay sala ninyo. Mo'y muunag bato. Kay mo man kana tong balaod. Patyo ng mga makasasala. Nabay ni bato, Brad Nicolay? Nabay ni patay atong babayhana? Wala kay nangaulaw sila. Kay sila pod otro makasasala pod. So mao na nga lahi kayo ang gusto ni Kristo mausab ang panguna-una nila nga tagaag chance ang tao. Ipakadako ang gugma. Kung makalapas man i-embrace lang gyapon, no? Iampo na to. Tabangan na to nga mubiya siya sa iyang sala. Di kay condemn diretso. Mo nang sopa kan simbahan yun anang death penalty. Bisan ganing kanang tiulag, Brad Nicolay, na ay authority ang simbahan mo tiwalag kay na sa Biblia. Pero kung makita po sa simbahan nga mas maayo ipabilin lang kaysa excommunicate diretso, pwede po siya moingon nga lang sa para sa tong giingon ni Kristo ba sa Matthew 3:24-30 katong ingon ng mga kuan nga, "Nyur, mga maayong binhi man tong imong gitanom. Paano na may sagbot?" Sa parable ingon siya nga. Hindot na ako ingon si Jesus Christ. Tungod kay samtang nga tulog.
na ay kaaway. But pasabot ang yawa ni sabod o liso sa sagbot. Unang naapoy sagbot. Diningon sila nyor, ato ning pangibton. Kay wa man nilabot. Maayong binhigod imong gitunom. Sama ras pag-ingon ba nga, nyor, ato ipang tiwalag ni, ato ning pamatyon ba, ana? Kay wa man nilabot. Sige, tubag ni Kristo niya, mas Kristo nga, sige. Okay, biblical mo po na, di ba? Kay wages of sin is death. Oo. Then, ingon po diya nga, naipagtiwalag. Authority na sa simbahan, authority na ni Kristo. Pero nganong niingon si Kristo, nganong logical gihapon mo ingon siya, ayaw. But by pasabot nga, supak si Kristo og kanang silot nga excommunication. Dili supak si Kristo ana kay naa si authority mo tiwalag. Pero naapod si authority nga mo dili mo patuman na so pa mo paluag. Okay, binding and losing mana Nicolay. Yes. Pero sa ato mga ang Diyos nga iyang gisulayan ang pagtuon ni Abraham. Nga wa na ihalad. Giingnan niya si Abraham nga imong anak mo ihalad. 2 taon si Abraham kay Diyos na gunang gasulti. Iyan ang tang patyon, iyan ang tang ihawon niyang anak. Pero gipugnan na po siya sa Ginoo. Diba? So na ay gahom ang Ginoo nga. Gitest na yan po. Na ay gahom ang Ginoo nga mupatuman ato. Na po siya gahom nga mubakoy ana. Binding and losing authority. Kay kung gipadayon pa to sa Diyos, pwede man to gihapon, Brad Nicolay. Yes. Kay ang Diyos maghahatag og balaod, pwede po niya kuhaon ng balaod. Pero gites lang si Moses ato si Abraham ato Brad Nicolay. So ingon ana pod ang sa case ron nga ingon ani nga kung ang atong simbahan ato na lang po ning i-appeal Brad Nicolay kay nada ito'y membro sa MCGI kanang kang Eli Soriano gani nangutanan na ko ana kung tinuod pa kuno na ato in sa veritas kung insakto pa mong katoliko na unta mo itiwalag diingon ko na ba may tigulag pero di lang may pareha sa inyo mo decide o kinsa itiwalag. Kay ang sa amos katoliko kung paminaw na mo nga mas maayo na dili sa itiwalag amo nang buhaton. No? Kay para sa atong sa nahitabo ni Jesus Christ nga ningon siya nga anong wala niya dili niya gusto pangibton tong mga sagbot sa kay basig maapil tong uban Brad Nicolay maangin tong uban ba. Yes. Oo. Kay pinani man gud Brad Nicolay ang mga pare kasabot ko mga obispo nga kanang kung biases ra ang sala biases lang Brad Nicolay ang sala sanay ta ipalihog ko kuan sa oras ko na kay okay. Pananglitan kuan lang kanang palahubog or ingnon talang manapat og asawa or bana kanang mga inana ba adik ba for example inana kung tambagan nga mo paundangon din tambagan din kung dili mo tuo naay authority ang simbahan nga motiwalag kana bang gahig ulo ba Brad Nicolay ba pero kung magunahon na pud ang simbahan ug ingon ni Brad Nicolay option nga kung ato ning itiwalag musamot sino ning malisod ni tudluan kay mo taas ning garbo ani mangangin na nun is uban. Wala ba kontrahon na noon tag mahayo ani. So mas may pa ipabilin din higog mao ni embrace. Kay basin biyag mabutan kay gihigog magihapon bisag badlungon. Labi ni hitabo ana Brad Nicolay. Chance. Kanang gitawag nila wag niyo akong sukuan. Kay basig moabot ra ang panahon nga mutuo ra ko ninyo. Kay matouch ko sa inyong gugma diri nako. Kana gud ko kay na nga sakripisyo. Sigo na nawa nga. Mo ni inana kalaw mga tong simbahang Katoliko Brad Nicolay. Gisaway atong simbahan nga wala ko ni tiwalag na oy si Martin Luther na tiwalag beto. Di ba? Naglambo man ang panabot sa simbahan. Naglambo ang panabot sa simbahan. Na doon si itawag og ang iyang kasing-kasing god is mercy and compassion naman. Na si option ba nga kung but na honaon parehas ra pud kang Jesus Christ. Katong niingon siya ayaw sa unya anasting ani bot pasabot sa adlaw sa paghukom kay lainon ra mga sagbot lainon ra pud ang mga trigo maayo. Gantihan ang mga matarong, gantihan gihapon ang makasasala pero lahi ilang ganti condemnation didto na damnation na katong silot nga walay katapusan. Ingon na so iya sa Dios ang kining final verdict Brad Nicolay. So balik ta atong San Pablo Brad Nicolay no so ato nang nahinay pasabot ang atong mga listener Brad Nicolay
nga dili gyud buot ipasabot ni San Pablo sa pag-ingon niya nga naagali manudlo o wala na mo gitudlo bisan pag anghel lang magpa kay ang nag-ingon man po siya Brad Nicolay nga ang anghel gani ang anghel gani sa kangit-ngit nagpaka-anghel sa kahayag. Ito pa mugamit po nag-bersikulo. Yawa gani mugamit po bersikulo. Wala no miro sa una. O hilang hinganli no. Pero mukutlo po na, di ba katong iyang gitintal si Jesus Christ? Katong sa pangpang bato Brad Nicolay? O iyang gitintal yun siya. Kung tinuod kang anak sa Dios, ambak diha ng pangpang kay giingon man nga ang anak sa Dios sapnayon sa mga anghel. Dili maunsa. Biblikal na Brad Nicolay. Na sa Old Testament dalimod lang ko sa bersikulo na. Ikutlo na siya wa. Imagine ang yawa nagkutlo og bersikulo. Pero wa pay numero to panahon sa una. O na butang ig bersikulo pero naagi na sa kasulatan. So yun na nga bisan ang anghel sa kangit-ngit magtakuban ingon nga anghel sa kahayag. So kana dili buot ipasabot ni San Pablo nga ang tanan nasulat yun nila. Nga ang tanang kamatuoran nasulat yun. Unya, dili pod pasabot ni San Pablo nga supak siyag mga kalambuan sa pagtuo. O kanang mga debosyon. Kaya kanang mga debosyon Brad Nicolay, kuan ba mayo ba na kanang sa mga pista na tong gadugang? Kanang magpista ta alang sa mga santos, nagpasalamat ta, nagpasidungog ta sa ilang bayanihong buhat. Parehas rin ang anong ato mang hinumduman si Rizal kanunay matag December 30 na Brad Nicolay. Sayang. Sa Rizal Day. Yung kamatayon. Kay atong gipasidungan si Rizal anang adlaw, diha ta mag-celebrate, mag-usa sa paghinumdum sa iyang bayanihong buhat. Imagine, bayani lang si Rizal sa gamayng nasod. Kinirang Pilipinas iyang kabayani unya mga santos pangtibuo kalibutan ng ilang kabayani. Yes. Di kung at nag-celebrate naghahintag adlaw alang sa Rizal Day, mas mugahintag adlaw alang sa mga santos. Na wala pa na panahon sa mga apostol, na pareha sa ato ron, pero do you think musupak ang mga apostol na nga maayo man na? Yan na apoy authority ang simbahan kung sa idili sa langit itugot. Then naapoy gipasabot Brad Nicolay sa Hebrehanon City 12 palihog ko ana Brad Nicolay. Nga naay mga kausbanan nga dili sabton nga supak, no? Sige. Hebrehanon City 12. Nagaingon din kay kon ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Naay pag-ilis. Doon lagi pag-ilis. Sa to pa naay kausaban. Gialaw ang kausaban. Ang mo pasabot ang Brad Nicolay god nga lahi manggod ang set of priest. Ang set sa mga pari sa daang kasabutan og New Covenant. Ang mga pari sa New Covenant diri na panahon ni Kristo. Then katong sa una atong ilang Moses napud yung mga pari pero daang kasabutan to. Ilisdan man og mga pari sa New Covenant nga ang mediator si Jesus Christ. So nganong na may giingon diha nga ilisan usab ang balaod. So naagi mga ilisan. Plus anang moral law nga Sabat. Pero ang Sabat noon ay ceremonial element kanang pagpatunong sa adlaw. Ato man ang Domingo na ang adlaw sa pagkabanhaw. Pero wala magkaba ang moral law. Wala kay nagpasabot ng Biblia nga naagi mga usob. Kay sa tagna pod ni Jeremias sa 31 tudling 31-32 maghimo ang Dios og bagong kasabutan nga lahi sa daan. So unsaon pagka lahi kung maura. So naagi mga changes, fulfillment na kini wa gali ni masabti pod sa atong mga igsoong sa barista. Basino kanila pong mga labi nagminugna na pong tao ning mga grupo diligod sa Dios ila lang kagalingon theology ba. Yes Brad Nicolay, kay ang Sabat ang concept nato sa Sabat sa katekism kabasa man sila na pero wala sila kasabot ba no. ang katekism nato nagingon wala man nato man ta musupak sa Sabat ubot na hunaon. Ang giingon sa katekism giingon diha nga Sunday, the Lord's Day, the fulfillment of the Sabbath. So logically, ang simbahan dili supak og Sabat. Pero ang fulfillment ana Sunday na. Sa atong panahon. Di sila kasabot ana ang kay gibalhin kunog Domingo, gilapas na mo kuno ang Sabat. Di man na mao sa Christian interpretation.
Mura man nagpanahon ni Kristo nga sa dihang gi-introduce siya mga kalambuan unsa gi maayo buhaton sa Sabat, gi-accuse siya sa mga Hudiyo nga naglapas kuno si Kristo sa Sabat. Yeah, no. Yung panggamito nila ng mga libro sa Katoliko. Yes, oh. Pero ang ilahang kagalingon interpretation. No, hinoon Ikaw, basig ang moingon sila interpreta. nga, imo mga kauban veritas muuyon man nga naglapas si Kristo sa Sabat. No, kanang moingon ta nga gilapas ni Kristo ang Sabat sa pagsabot sa mga Hudiyo. Oh, yes. Gilapas ni Kristo ang Sabat sa interpretation sa mga Hudiyo nga kanang wala mag-improve ang ilang pagsabot anang Sabat, Brad Nicolay. Oh. Natural gilapas gyud ni Kristo kay sayo nang kanang Sabat ron nato allowed naman pwede ka kalungag basta maayo lang na ito mo sa una Sabat yan stricto kayo di biya ka kalungag. Sa una, sa mga Hudiyo, Bernes pa lang giluto na. Oo. Ang nilungag kay anong Sabado, di na O gyud dili ka maglihok. bawal maglungag sa Sabado. Wala. Karon buhatan na nga di na ka maglungag og kuan Sabado. Bawal Bernes na kuan. luwason nimo na nay mahulog das atabay. Oo. Kay ilang pagsabuti dili kay buhat na na. So ingon na no nga dili buot ipasabot ni San Pablo nga musupak siyag mga kalambuan. Nailaing bersikulo, Brad Nicolay. Juan 14:12. Kini Kristo na gyud, Brad Nicolay. Nagpasabot nga dili sa supak og mga kalambuan. Okay. Juan 14:12. Juan 14:12. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat, og magbuhat siya labaw pa niini kay muadto man ako sa amahan. Na kinsa kuno tong dili kita gaingon ana, Brad Nicolay, ha? Si Jesus Christ atong Ginoo. Ingon siya nga kinsa tong buot mahimong akong tinun-an magbuhat sa akong gibuhat sa pagkatuon sa to iyang gibuhat sa una. Og supak pa siya kalambuan, Brad Nicolay, ningon na siya nga ayaw mo og buhat sa wa na ako gibuhat. Og unsi akong gibuhat katura gyud awata ay nagyud mo pa unsi pagkapin-kapin niya. What iya mag-emphasize si Rebel Silver nga ningon siya magbuhat siya labaw pa niini kay muadto ko sa amahan. Iyang gi anticipate sa tong Ginoong Kristo nga sa iyang pagbiya nining kalibutan na nga iyang simbahan doon nagi kalambuan. Maglambo kay pila raman to siya katuig, pila raman to iyang og itandi sa mga sumusunod dugay pa man. So mingon ka nga kay muadto naman ko sa amahan, so dili ra taman akong nahimo. Kamo dako pa mo og mahimo. So palaboy Dili na ko ninyo. ninyo. Dili mo supak si Kristo nga mo palabaw ta. Pero timan-an lang nga dili tanan pod nga mo palabaw ta. Katura pong allowed ta. Kasi kay ani kong ningon diya si basig kutloon nila tong pinarayag 22 ba to, Nicolay? Yung sulisinwebe nga kinsa tong magdugang, kinsa tong magkuha ba sila ilang tukloon to, Nicolay ba? So ato lang nang ipasabot po nila. Pero ang ipasabot na to ang maorang pinadayag Revelation. Okay. Tama, Nicolay. Kanang ato na lang i-discuss po gamay, Nicolay. Sige, discuss na. Okay. Ila man ang gamiton. Kanang mo lang yun na, Nicolay, wrong interpretation of the Bible divides us. Divides us. Diba? Yes. Kung muundang nalitag salig sa magisterium sa Katoliko nga gigiyahan sa Holy Spirit aron dili masayop sa pagpanudlo, muundang nalitag tuo na magduda galita sa paggiya sa Holy Spirit sa atong magisterium, maghimo kita kaugalingong interpretation nga para nato correct pero dili di ay. Inoon. Sayo nang kapag ingon ni Juan nga ayaw mo ninyo dugangi, ayaw ninyo kuhay. Ila naman ang ipasabot nga daotan na ng mga debosyon nga siging gadugang. Rosaryo dugang na disupak ang ginawa na. Ngay mo pangutan og litra po litra, wa pa katubag po. Pero mo na Nicolay, panalit maka-decide ang atong simbahan nga mag-Thanksgiving taron aning pitsaha. Aning pitsaha. Sa Biblia na Thanksgiving pero walay paghisgot og unsang pitsaha. Di ba? Dili ka mo tuwa na kay ang pizza wala giingon sa Biblia. Ay, dili na pwede, no? So, ina na nga unsay gipasabot ni San Juan nga dili dugangan og dili kuhaan. Kay wala man mag-ingon si San Juan nga tanan dili pwede dugangan. Ang iya ramang gipasabot dito nga dili dugangan ang iyang gisulat sa pinadayag. Kay ningon siya nga kining akong gisulat sa pinadayag ayaw ninyo dugangi. Og ayaw po ninyo kuhae. Kung tumano na to Nicolay, nagkatuman man ang Katoliko ana kay kining atong pinadayag
tama naman ni chapter 22, wa man ni dugangis katolikog chapter 23. Din ang bersikulo po, tama ra, bersikulo 21, wa man ni butangi laig bersikulos katoliko nga, bersikulo 22, 23, 24, wa man ni dugangi. Pero nganong pwede ta magdugang og debosyon, kay wa man mo ingon si Apostol Juan nga ang debosyon dili pwede dugangan. Ang inyong pista, di inyo pwede dugangan. Pero may sila, nganong naamoy pista nga, di wala naman ang pista. Lako yung nainom naman verse, sa 1 Corinto 5:5 nga, doon na magani paghisgot og pista. Yes. No, di ba? Na diha. Oo. Kuha na, di ko like. Actually, no, duha ka pista na nga, set. Ang pista sa karaan, landong mantusyado, mo na ito'y giwala na to. Okay, na naman tayo bago. Nga ang mga bagong pare na po'y maghimo, ana. Okay. So, tama nga, giwala itong mga pistang karaan, sa Jewish feast. Kay ang fulfillment, ana, ato na pong mahibawan sa New Covenant Priesthood. So, mga pare. So, sila na po'y magmugna og mga pista nga maayo gihapon. Yung mga pista, Brad, nato Nicolay, maayo ba na? Kay pagpasidungog na sa mga santos niya nalimot lang ko, Brad Nicolay, daghang bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga ang mga santos pasidunggan. Pero sa itong si Mary, ingon siya nga, og ituboy ang mga mapaobsanon. Pero sana, sila yung pagka-istorya, pasidunggan ang mga mapaobsanon. Niya ka ng pagpaubos, kinaiya man sa mga santos. Yes, tinahol ka. So kung magpista ta kay magpasinog ta ang mga santos, nakatuman taan ang giingon sa Biblia pasilunggan ang mga santos. Anong magdaghan na? Kay magdaghan na itong santos, di magdaghan na po na itong sa ulogon. Kanindot ka lang magdaghan, no? Basig maingon sila, Brad Nicolay, wala na sa Biblia, wala po na panahon sa mga apostol, Supax Pablo, pangutan na, lakaw atuwa sa langit, pangutan na si Pablo, kung pwede pa, kay ako po, mag-uban tang duha, huwag na ticket, unsa ng tikita, paliton para makaadto tas langit, ano pangutan na si Pablo? Uli pa man ta sure pag may langit, no? Alam mo gulay, no? So, ang ina na, no? So, balikon ko pag-ingon, balikon na tos pag-ingon, Brad Nicolay. Banday ta, beware, banday. Wrong interpretation of the Bible divides us. Ang sayop nga pagsabot nato sa mga bersikulo sa Biblia, makapabahin-bahin nato. Kaya akusahan naman din nato ang Mother Church. Yes. Akusahan naman din itong Katoliko. Supak ng gitudlo sa mga apostol ng Rosario ka ng mga daghang pistas Katoliko. Ano ba ko'y mabasa sa Biblia nga ni supak ng mga apostol na? Tungod lang kay wala pa na nila buhat at tanan. Kung mauli Ilahara na nga mga speculation without evidence. Ubot na unaon, Brad Nicolay, kung masakto ilang interpretation, wag pundok ron sa nagamit og Biblia na katuman. Okay. Panahon sa mga apostol, ang kasulatan, wapabutangig chapter. Wapabutangig verse. Pwede ba na itong gawion, itong argumento nila nga, dili taan ng Biblia nga na chapter o verse, kay katong kasulatan sa mga apostol, wala chapter o verse. Kaya wala pag-combine ng New o Old na. Nakikita ba ka rin sa Biblia, Brad Nicolay, nga ang Old o New Testament giusa? Gibukbayin? Kita kan San Pablo gadal-dalag Biblia nga ang New Testament og Old giusa, gibukbay. Nga kung basahon ang Biblia panahon sa mga apostol, ang ilang humandaan nga scripture Old Testament pa man. Moro to'y kutlo-kutlo nila kay wa pa sila kasulat og ilang kaugalingon. Kay nagtagsa-tagsa sila sulat, wa pa gali mag-compile. Kanang panitan po, nagsugod ang iglesia 30 or 33 AD. Dayon, ang mga nakahukom ang iglesia pilay New Testament rin naman sa mga ikaapat nga siglo nga kali. 381 AD, di ba? Katong Council of Rome nga nag-decide dito pila ang New Testament. Kay actually, Brad Nicolay, wala pa ang 4th century. Daghang kayong Christian writings. Daghang kayong nisulat ang mga Kristiyano, di lang kay 20 city. Pagkadaghang sinulat ang mga Kristiyano. Dayon, sa Council of Rome, gi-decide pila ang New Testament. Bisag di sa ta maghiskot og Old, actually, gi-appeal man tong Old Testament. Kay sungi man gutag ihap diya sa Old. Bisag New Testament lang atong isgutan.
Sa New Testament, ang Council of Rome 381 niingon nga kinirang 27. Then lain po tong Council of Hippo 393 o Council of Carthage 397. Parehas ug unsay giingon sa Rome nga 27 maori gihapon sa Council of Hippo 27 gihapon ang New Testament. Pag abot sa Carthage, Council of Carthage 397 ingon ang mga obispo 27 ra gyud atong New Testament. Oh, so wa gyud gipang-usab ay sa First Vatican Council wa gyud giusab 27 mga obispo ra giingon ana. Oh. Nituo pod ang ato mga igsoong protestante nga 27 ra gyud ang official list sa New Testament. Yes. Ang pangutana, kinsa may gaingon nga 27? Si Pablo ba gaingon ana? Si Kristo ba gaingon ana? Litra por litra? Wala. Pero nganong mutuo man ta ana bisag wa mag-ingon si Kristo ana og mga apostol? Kay ang authority ni Kristo, ang authority sa mga apostol naa sa mga obispo. Di ba? Kaklaro ana, ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Authority man sa Dios. Kaya ang gihatag sa iyang simbahan. O bitaw nga, bisag unsay aprobahan sa simbahan diri syuta, officially, actually, Brad Nicolay, nahimo na ng balaod sa Diyos. Gigamit niya ang tao. May sila nga, ay mo anang Katoliko kay daghan ng balaod sa tao. Balaod sa tao lagi, pero when a man's law sanctioned by God, sisis na siya nga balaod na sa tao lang. Nahimo na ng balaod sa Diyos. Kaklaro na, usaw man ninyo na pagsabot, usaw man ito pagsabot. Ang inyong idili, drisyuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. Para sa pag-ingon, Brad Nicolay, kanang inyong balaod, kung ako nang aprobahan, mahimo na po ng balaod na ko. No? Tapos pag-una na, Brad Nicolay nga, nga nung matawad man tagbalaod sa gobyerno, kaya gi-aprobahan sa Diyos. Pero dili po tanang balaod sa gobyerno sakto, no? Kay depende man po kay naman po'y maghimo ang gobyerno og balaod na masupak sa balaod sa Dios. Kana bitang presidente ayan na siya mag-out na sa mo. Ana mo siya sa Bible gyud, no? Pero kung ang mga obispo na maghimog mga balaod guided by the Holy Spirit, sanction yun na sa langit. No? Kay klaro man tong statement ba Nicolay, ang inyong idili drisyuta idili sa langit. Simbahan may giingnan na to. Ang gobyerno wala man ing niya na. Yes. Kay basig moingon sila ba? Veritas. Kuan man ka, mutahod man ka tas gobyerno nganong pili-pilion man nato ng balaod sa gobyerno. Oo, may infallibility ang gobyerno. Ang simbahan na aman. Unsay teksto? Matthew 18:18. Ang inyong idili drisyuta idili sa langit, ang inyong itugot. Oh, infallibility. Kuan man na. Teaching man na sa simbahan. Naliman ka? Kung mag-council ang simbahan, aprobado sa langit. We know, nawara noon sa faith and morals, no? Faith sa and teaching morals. sa simbahan, di siya masayop. Huwag science, pwede siya masipyat. Pero pwede mo kundi mang simbahan og naay itudlo sa science nga masupak sa teaching sa oo. O yun na. So, ina na Brad Nicolay. Asig na pa kay idugang Brad Nicolay, no? Kuan kini ang botong imong gisgutan na kanilang mga interpretation, no? Kung magkagalingon tag interpretation, lagmit daghang kitang simbahan nga matukod, no? Daghan yun. Bisang Kay- ako Brad Nicolay. Bisan ako gani, no? Laon tayo na ibawaan gamay sa Bible, magkanahan tayo magtukod, pwede na. Gusto na to. Pero, ato bang nabalansi nga lamang yung truth mong good, no? There is only one truth. Nga, diya sa Biblia, usar gyud ang simbahan, nagitukos ng Ginoo. Nga, based on history supporting documents nga, mga references standard nga, mao yun ang simbahan Katoliko Romano. Yes, Brother Nicolay. Mo na nga, dili lang ta magtukol lang ta tungod kay gusto ta nga magkakwarta, no? Ano, di ba? Yes, O dili ba ka nang daghan ta mga sakop? What is the use of money and the use of followers? Nga, imong kuha na ang atong Ginoo, imo na siyang gitraidoran ba? Pinagi og pagtukod og simbahan. Yes. Mo na nga,
sa tigingon ni St. Augustine nga tuhuan ko niya ang Biblia, ayan na tuhuan ang Biblia, ayan tuhuan ang gahatag aning Biblia, gakumpal Yes, oh. ang authority. Tama ng argumento ba ni Kulay, no? Simbahan Katoliko. Lisod na i-repute, no? Oh. Kay ang simbahan no ang Katoliko sa history gaingon nga kini Word of God. Oo. Wala bisag usa ka nay mga claim bisan gani ang Book of Mormon ubang mga religion na mag-claim pod sila nga Word of God ng ilaa. Pero kisa may atong tuhuan. So ako wa may lain ako Brother Nicolay. Apostol una o kinsay nakasunod sa ilang authority dito tamo sandig. Kinamay mo ingon po Brother Nicolay nga mga apostolis ra may gitagag authority wa may labot ng iyong mga obispo. Now, ingon na ni. Ang katungdanan sa mga apostol kung mabakante pulihan ba? Ana sa Buhat 1:20 Acts 1:20 para sa tong katungdanan ni Judas na bakante gailik silag puli. Naagi mo puli. Lagi yung puli. Okay. Kay ang gingharian ni Kristo magpadayon man. Yes. Ang gingharian ay mga leader. Walay gingharian nga walay leader. Na yun. Moto nga, Oo. si Ginoong Jesucristo, yang gihatag ang authority ngadto sa una nga Oo. leader o Santo Papa, si St. Peter. Ya, matay naman St. Peter. Doon Lagi naging yung padayon. puli. Kipulihan nga itong bakante ni posisyon ni Judas. Oo. Yung pangutan na, 15 nakapuli sa katungdanan ni Pedro nga, mas labaw gali na. Ka-importante na yung katungdanan ni Pedro Brother Nicolay kay Vicar of Jesus Christ. Oo. Oh, nga nung kung gipulihan tong katungdanan ni Judas nga nabakante, mas samot ang katungdanan ni Pedro. O yeah, ano man kay ang katungdanan ni Pedro, universal pastor. Oo. Ang universal pastor is Jesus Christ. Oo. Di ba? Pero kinsa iyang gibinlan ana sa tanang mga apostoles si Pedro. O yan, nakakuha na ni Brother Silbert nga sa dihang pagpili sa itong Ginoong Jesucristo ng San Pedro, bisa nakita ni Ginoong Jesucristo nga doon na siya mga failures, mga shortcomings, no? Labi na itong gibodihan siya Yes. sa pinagi pagpamakak. Pero wala na gipukusan ni Kristo. Ang iya nga, ikaw dala ni simbahan, no? Kaya na ako mo, giya ko, ali mo ban ko. Muna nga, diha ito makita nga, dilibot sabto nga ang mga leader sa simbahan, perfecto yun, no? Na mga kakulangon, apan later on, ang Ginoo mo guide man, naragyapoy Nga kabaguhan. may final judgment. Oh. So, Wa pa man mahuman ang dula sa alibutan, di ba? mo na Brother Nicolay. So, sama sa authority sa presidente Brother Nicolay, Oo. kung mabakante, pulihan. Bisan man gali sa religion Brother Nicolay, ang authority ni Felix Manalo, ilang highest kanang executive nila ba? Executive ini ka bakante pulihan. Oo. Si pagkamatay ni Felix, gipulihan sa anak nga si Iranyo. Oo. Pagkamatay ni Iranyo, gipulihan po siya ang anak nga si Eduardo. Oo. So, nagi mo puli. Basta katungdanan doon ay mo puli. Unya, the same authority. Kay nasa Acts 2:38 to 39, ang saad kuno sa mga apostol para po sa ilang mga anak. Para nang sa bunyag, no? Apilang bata ko, no? Ingon niya, ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak sa ito pa, mga successor, mga sumusunod. So, kung kinsay nakasunod sa authority sa mga apostol, ang paghatag og authority Brother Nicolay, ordination man, kanang laying of hands, Yes. nasa ordination, wa may laing ordination Brother Nicolay nga masumpay gyud sa paghatag og authority ni Kristo sa mga apostol, ang mga Catholic bishops raman. O hasta po ang Orthodox, galing ang sipyat lang sa Orthodox ni separate sila sa Pope yan itong 1054. Pero sa succession na gyud unta sila. Yeah, ilan ning lisod kanimo iribat ning based on the history nga 266 na ka mga Santo Papa leader simbahan gikan ni San Pedro hantod karon ni Pope Francis. O da kana ila sa ubang grupo. Pila pa man na inyo ha? Tulo. No, Iglesia ni Cristo. Yes. Piling nasod, no? Di ba? Mga bag-o lang, no? Nga ubang mga simbahan. Wala nga. You can say that the true church founded by Jesus Christ, the Catholic Church. So, hapit na matapos na Brother Nicolay yun ani. Ang gipsabot ni San Pablo nga dili tuhuan kung mo gawas na sa teaching authority sa mga naay authority manudlo. Bot pasabot karon kinsa may nasa authority mga obispo. So
ang gitudlo sa mga obispo atong tuan. Ang dili mo tuo sa gitudlo sa mga obispo, igo atong giingon ni San Pablo. Kay nisupak man ka sa authority. Anitan ako ba Nicolay mo, biya ko sa teaching authority sa mga obispo. Igo ko sa gisulti ni San Pablo. Manudlo ba ko panalitan mayon ko nga dili Dios Kristo. Ya ang gitudlo sa mga obispo Dios man. O kana. So ingon na ang statement ni St. Paul pwede gawin sa atong mga authorities ron nga mga bishops. So Brad Nicolay, Kinala lang yung kauban Brother Nicolay Lucinos, uban ni Sir Jet Opilak, o kauban ako. Dondoyano. Sa sunod na punta sa malupuhon sa mga oras o istasyon, salamat. Sa samahan ng sana kung si Espiritu Santo. Amen. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His most Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong diocese, Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. search the world.